Hello, maayong adlaw kanatong tanan, maayong udto kaninyo. O karon day natay ipada ay drama nga kini ang akong suliran. Ang sender si Iya, taga Lapu-Lapu City. Ang iyang problema punto medikal. Ang kayong salamat sa inyong pagpadayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Daghan kaayo ni og tinuhuan ang akong mama nga ako lang gi-ignore kani adto sa bag-o pa kong nadalaga. Kay nagtuo man ko nga tinuhuan lang. Kaya to higayon na, wa man gyud ko gipamati. Og gi-enjoy na lang nako ang tanang ibawal ni mama nako. Ilabi na ang pagbasa-basa. Kay ganahan gyud kaay ko nga magbasa-basa. Sama anang manlaba. Gusto nako nga basa tibuok na kong lawas mga laba, usa ko maligo. Og hilig sad ko og alsa og mga bugat. Kay kini lagyang nagtubo tas probinsya. Mangahoy og manag-ob og tubig gikan sa akong pagkabata. Pero pagkadalaga na nako, gibawal na ni mama nako. Hangtod nga pag-college na nako, gidako ni mama sa syudad aron maka-eskwela. Kay nagtrabaho naman siya adto, isip katabang sa usa ka panimay diri sa Lapu-Lapu. Unya, Iya, kauna dito ka, kay malate ka na. ma, DJ Lax. Ako ba man ang naong ni mo, oy? sakit kay akong puson, ma. O nga naman na, Naanak ko. unsa? Unya sakit ang imong puson? Sakit lagi, ma. Maong dili lang siguro ko eskwela ron. Di madaoy. Dili gani ko halos kalakaw sa kasakit. Mauna na. Nahinomdom ka pa ba sa kanunay na kung ipahimangno ni mo? Sa bag-o ka pang nadaga, ha? Mauna na. Resulta na. Ma, Disminorya may tawagan na. ha? Ingon masagudaan ang akong maguwang kung reglahon. Sakitan sa pusoon. Unya, unsa may iyang gibuhat? Mangutanan niya ako sa kong ate ha. Kay murag may tumaron man to siya nga pain reliever good. Para lang nga makuha-kuhaan ang kasakit sa iyang pusoon kung reglahon. Mao ba? Nga sa ato pa. Normal lang ni namo mga babae. Mura. Kay doon naman sa ko'y barkada nga babae nga ingon anak sab sa una. Pero katong iya ha. Kay imnan man to niyag beer. Ha? Beer? Oh, wala yung buhaton ka na ito. Makikagay hinuon ko na aniya. Kay sakit ko no kay iyang pusoon. Unya? Nawa. Tingali. Kay nganong kapilaman ko kabantay niya. Na kung reglahon siya, makikiinom hinuon sa iyang mga barkada. Aw, suway lagi inom og beer. Ha?
Ayaw patuan ng tambag sa imong uyab, ha? DJ relax. Nga makaayaw man kuno. Hugon ka unya, anang pahimuslan. Maamagid ay nanasad siya, ana. Tambutangan, yun niya ng akong uyab. Dili sa tingali na mabuhat ni Ruel na ako maoy. May nadunggan sad ko nga lisod ko no nga mamabdos kung maminyo ang mga sama na ako nga disminoryahon kung reglahon. Nabalaka na hinuon ko. Kay ganahan man sad ko magminyo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa ba hinungdan ani pagsigi og sakit sa akong puson matag regla nako? Mao ba kini gitawag og dysmenorrhea? Nganon dili man ingon ani ang ubang babae. Ikaduhang pangutana. May nadunggan ko nga kung babae kuno ang dysmenorrheahon, lisod nga momabdos. Tinuod ba? Unsa may akay na kong buhaton nga dili na mahitabo mintras sayo pa? Ikatulong pangutana. Unsa bang angay itambal ini? Okay lang ba ang pain reliever? Dili ba sad makadaot nako ang pagsigi og tumar og pain reliever? Bir sad kuno. Tinuod ba na nga makaayo sa sakit? Ikaupat og katapusang pangutana. Sa bago pa kong dalaga, ganahan gyud kaayo ko magbasa-basa. Sama ana kon manlaba ko og hilig sad ko og alsa og bugat. Mao ba kini ang hinungdan sa akong dysmenorrhea? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, iya. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ayaw na mo pagdugay-dugay, ipadala na dayon ang inyong mga suwat kung amoy mga pangutanag, mga problema, mahimo na ninyong ipada sa suliran_612@yahoo.com. Okay, ato ang letter. Kasi mga i-greet ni mo today. Yeah, akong i-greet mga taga Surigao City, no? Marajao, Carajao, mga taga Surigao City. Si Roberto Mendez, Rubilinda Liena, Linlin Idanyo, Rande Mendez, Jailin Liena Bahan, Likel Bahan, Judith Mendez og Amid Idano diya sa Surigao City, ha? Hello and greetings sa inyo and hello po sa mga likers ug followers sa ako ang account. Thank you kayo sa inyong pag-greet. I will read your mga comments and mga messages soon. Letter sender na to karong adlaw taga Lapu-Lapu City Doc si Eya. Punto medical today. Estudyante ni sa Eya, may tungod sa iyang menstruation, no? So una niyang pangutana, unsa kunoy hinungdan sa pagsigi og sakit sa iyahang puson every time reglahon siya. Mao ba na gitawag nga dysmenorrhea nganong dili kuno inana ang uban nga mga babay. Yes, kay kinimagong dysmenorrhea is the medical term for sakit during menstruation. Now this has something to do with the level of prostaglandin, no? Kini siya usa ni siya ka inunta hinungdan, no? Maningaan sa inunta hinungdan nganong naamay sa kay makakos mo gini siya contraction sa mga uterine muscles nya. Nganong ang ubang mga babay wala maniani, depende ra gud po sa imong body conditioning o sa how regular ang imong menstruation. Kaya naman ko, the normal cycle is 28 to 31 days. But there are women nga mag-menstruate sila very irregular o this can cause mga abnormal both sa balance sa mga female hormone or sa mga estrogen progesterone level na kung may imbalance ni siya, makakos po siya discomfort. No? Kasagaran sakit sa pusoon ang manifest ani attorney. No? Yes. Normal man gyud na nagi mga babae nga dysmenorrhea hunon gyud po doc, no? Pero depende sa ginatanawa pud sa poy level anang inyong pain, pero kanang tolerable ra, sometimes normal ra gyud na kay nagmo na gitawag nga cramps, no? Ako usay na man pud ko doc. Dili every time pero naa gyud po times. Pero ka-notice ko lately kanang sige na kog exercise di na kayo ko prone sa dysmenorrhea. Ikaduhang pangutana, may nadunggan ko nga kung babae kuno ang dysmenorrheahon, kung kuno nga kung
kung babay ko no nga dysmenorrhahon, lisod mo mabdos tinuod ba? Unsa may angay niyang buhaton aron di na mahitabo mintras sayo pa. Bata pa ba ni Eya? Si Iya, 21 years old pa man siya. Ang kanang dysmenorrhea, sakit magrigla. Ang lisod magdabdos, kining irregular ang imong menstrual cycle. Dili ba 28 or 31 days? Why? Because the right time nga ang babae magnabdos is around the ovulation time. Kung 28 days cycle, anas mga 14th day. Kung irregular ang imong menstrual cycle, maglisod og timing ang fertile nga egg cell nga ma-mature kay dili man ka makachansa og kanusa because irregular man ang imong menstrual cycle. Ako malikon, being a woman, para sa imo nga magsakit ang puson every time magrigla, usara ni siya ka problema nga makorrekted lang ni siya og mga tambal, no? But ang pagkabuntis, of course, depende po na sa imong sex partner kung healthy ba siya, normal ba sa ang sperm count niya, o niya around the ovulation time mo na sexual contact. Okay. Ug ang iyahang sunod nga pangutana, Dok, ikatuluon sa may angay itambal ani. Okay lang ba ang pain reliever dili basad makadaot nga ang pagsige og tumar og pain reliever? Ingon sad sila kuno beer, daghang musulti bitaw tinud-ana nga kung padung na niya, hala mo inom gid kuno beer kay para mas mukusog ang dugo. Tinuod ba kuno nga makaayo na sa sakit? Yes, tinuod na ang mainom og beer. Nga naman, is because ang beer is diuretic, maka-enhance sa paggawa sa mga fluid diha sa body sa tao, no? Kunya mainom kag analgesic, pwede ra gyud, no? Any form of analgesic available, pwede kag paracetamol, mefenamic acid, ibuprofen, acetaminophen. Kung grabe na gyud kayo, kan take tramadol or oxycodone or ako mga pasyente nga grabe gyud kay sakit, dili lang kay ingon aning problema ng mga uban nga mga sakit-sakit, gaano kog morphine, but I don't recommend morphine kay medyo lisod-lisod ang pag-secure niya ni. Kanila mga non-opioid analgesic pwede ra gyud as the need arises every 4 hours. Okay. Pero only lang kung naagyoy. As needed lang. Or kung kana yung dili nagyud maagwanta. Naamang gyud uban niya labaw nagwara pud tay lakaw, pwede ra gyud ta maglubog sa balay, pwede ra gyud dili pud mo inom. Basta kaya lang, no? Ikaupat ug katapusan niyang pangutana, bag-o pa siyang dalaga, ganahan gyud kaayo siya magbasa-basa. Sama anang magbasa-basa, no? Sama anang kung manlaba, hilig sad kuno siya alsag bugat. Mao ba kuno nang hinungdan sa iyang dysmenorrhea, magbasa-basa? Magbasa-basa ka, ikaw ato na, nagtrilaton man mo, nabasa-basa. Basa man yun ko, wala raman, okay raman. Okay raman, depende raman, no? Basta magpauga lang po kagtarong human, no? Ayaw po nang ipauga ni mo ang imuhang sanina nga, kanang di ka mag-ilis. Di ka mag-ilis, no? Na mga heavy lifting of the object, makakause na siyang muscle strain, o depende, good po sa imong kaya, no? So, body conditioning is very important. Ang manglaba, daghan kayo manglaba nga wala, masa mag-dysmenorrhea. Kung malikon, kanang abnormal amount of prostaglandin ang makakos og dysmenorrhea, which can be corrected by taking an analgesic. But the best way is for you, Aya, kay taga Lapu-Lapu City raman ka, ug naa kay time adtuan sa Lapu-Lapu or Mactan Doctors Hospital. Na ako'y kailanang ubigay ni Doktora Lourdes de los Reyes Atok. Naing na, doktora, girepair kong doktor ni Obra. Ako ng amiga, basig tagaan po kag discount sa iyang consultation. Okay. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.